Uy, pre, asa man mo padong? Ngadto lagi mi sa doktor pre kay ako ni pa-check up si Kitipay. Kung lagi anay pre, mabalik po ko sa doktor pre, magpa-check up og balik. Oh, nagpa-check up po day ka. Okay pre, pag niaging adlaw pre, nagpa-check up ko nya. Saon man wa man wa mo ko naayo. Oh, mao ba pre? Sige pre, una lang mi kay udto na. Okay pre, sunod lang ko rito pre. Pa, nangatak ko nakaon. Ay nagpamunita kay hugaw na. Anugon. Ayun lang lagi kay hugaw na kay na dirty na kay na. May buntag, Dok. Oh, may buntag, sir. Sa may atawa, Dok. Niya lagi mi dok kay magpa-check up ko na akong anak. Kung sa may problema na imong anak di eh. Kuan lagi dok. Kaning akong anak ba? Grabe pagkabungol lang. Ako subuon maglalis na lang gud mi. Napadok ay. Mismo yang utot, di gid siya kabati. Aw, mao ba? Oh, ay resita oh. Palit ta dito nya. Balik diri. Sige dok. Ari lang sa kana ka kay ang resita ako ni paliton. Upa, dagana niya ang pasikanton pa. A few moments later. May buntag dok. May buntag sa dong. Kung sa may ato dong, di ba? Diri magkaatong miaging adlaw. Wa mo to dire dok. Nya saon man dok? Wa mo ko naayo dok. Itagaan man ti kag resita. Wala din nimo gitumar. Tumar dok ay. Oh, gitumar. Imom kang gitumar ang tambal. Dili ang tambal dok. Ingon maka ang resita imnon dok. Di akong gitumar ang resita. Ka maayo anak kay ang resita papel ra man to. Oh, de dok. Yo, wah, kita ka papa. Lakaw man to. Hala dong. Yung papa din nahug dito sa kanal dong. Nakit anak ko dito. Ganiha dong. Yan ang to punita ay kay dirty na kayo to. Ano dok ah? Oh, mao na ning resita. Oh, imo dong oh. Resita nimo dong. Sunod gani ang resita, ang tambal mo imna yo ang resita. Sige dok. Muna tanong pagkasulti dok. Inana ang tao dok. Sige dok. Salamat dok. Pre. Uya lang ko nimo pre. Oh, sige pre. Kaysa dok. Kanang resita nga imong ipapalit dok ba? Mao na nay tambal nga para makadungog dok. Ay dili dong, dili na sa tambal para makadungog dong. Ay para unsa man na dok? Oh, para na pakusog siyang utot kay di ba kana sa kabati siyang utot. So what's up mga ka-James? So it's time to shout out now. So shout out dahil kang Yolo Yun. Shout out. O shout out kang Jamaica Sinadhan. Shout out kang Prince Dos Dos. O shout out kang Mary Jane Bua. Shout out. O shout out kang Batang Gahi TV. O kang John Car Bustamante Mix. Junior Olivio Carlos nga nasa tar. Shout out. O shout out kang Ruben Salvador. Shout out ya. O shout out kang Teloren Biran. Shout out ya. O shout out. Oh, yan naman te. Shout out te. O shout out kang Jomar Biran. Shout out. O shout out kang Shane Olivar, shout out. O kang shout out kang Gio Humawas Olivar, shout out. O maratonan guys, so don't forget to like, share and subscribe and click the notification bell below. So bye bye.